Maayong hapon, luyo sa nagapadayong COVID-19 pandemic ug mga hagit, giablihan na sa DepEd ang school year 2020 to 2021 karong adlawa. Dako sabang pasalamat sa buhatan sa mga magtutudlo ingon man sa kooperasyon sa mga ginikanan aron nga mapatuman ang new normal sa edukasyon. Ani report ni Regina Lanuza. Pinaagi sa usa ka simpleng seremonya kaganinang buntag sa Davao City National High School, pormal nang giablihan sa Department of Education 11 ang school year 2020-2021. Ang programa gihimo sab sa nagkadaiyang lugar sa nasod. Gipakita dinhi nga luyo sa mga unos nga ginatubang sa nasod, ilabi na ang COVID-19 pandemic nagpadayon gihapon ang edukasyon. Kung diin daan ang gibarugan sa DepEd ang importansya niini alang sa kaugmaon sa mga kabataan. Nagpasalamat sab si DepEd 11 Regional Director Dr. Evelyn Fitalvero sa paningkamot sa mga magtutudlo aron madayon gayod ang pag-abli sa klase. Extend my heartfelt congratulations and felicitations to our teachers and all school stakeholders for the whole of Davao 11 region as we open school year 2020-2021. Sa pagsugod sa new normal sa edukasyon karong adlawa, nagkadaiyang pamaagi sab ang gihimo sa mga ginikanan ug estudyante. Ang inahang si Reni Hilda Lakang ginatutukan gayod ang iyang grade 4 student nga anak aron masigurong nasabtan niini ang leksyon sa iyang module. Aminado sab kining bisan siya naglisod sab ug sabot sa ubang leksyon. Medyo naglisod ko gamay. Kay lag syempre dugay-dugay na mo wala nakakuha ng good like mga pareha nang mga math nga murag medyo bisag sa iya pa nga grade 4 siya murag naglisod gay ko murag nakalimot sa bawa o kasabot. Ang grade 10 student nga si Antoinette Ambrad doble sab ang kalisod ilabi pa nga aduna na kini anak. Hinuon, padayon ang paningkamot ni ini aron makakaton ingon man mabantayan sab ang iyang anak. Lahi ra jud basta naay kun kanang kay lisod man gud siya good kay kung walay magtudlo niya dili kay ko kasabot. Nagpasalamat sab kini kay kung do naman siya dili masabtan sa leksyon, pwede sab niyang i-text, tawagan o kaha i-chat ang iyang magtutudlo aron nga mas mapasabot kini kaniya. Regina Nuza para sa Bayan.